Nasikop na ang ikaduhang suspek sa pagpatay sa 31 anyos nga lalaki nga gilabay daplin sa karsada sa Barangay Manipis sa Dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa report ni Fem Dumabo. Atol sa anti-drug operations, nasakmitan ang 35 anyos nga suspek ug illegal drugs. Lakip na ang dili lisensyadong armas. Daligi pa ibaw sa Cordova Police ang ilang counterpart sa Talisay City sa pagkasikop sa suspek. Miyangko ng suspek nga nagtago-tago siya human siya giapil sa unang nadakpan nga suspek nga si alias Robert. Ang duha nalambigit sa pagpatay sa 31 anyos nga lalaki nga taga Cebu City nga nakit-an sa Dakbayan sa Talisay. Hugtanong gihimakak si ikaduhang suspek ang krimen. Matud niya diyang iya untang kuhaon ng iyang motor nga gihuman ni alias Robert, gipakuyog siya sa pagsakay sa usa ka sakyanan. Giagian ang lain pang duha ka mga lalaki hangtod nga gipick up nila ang biktima. Gamit pagkuhan sa sakyanan, nga ilang pag-abang sakyanan kay gusto na ko ang motor nga makuha ra na ko ang motor. Nagakuyog ko bro. Igo kay tungod sa motor nga gusto na ko makuha og asa-asa gibutang. Pagabot sa Barangay Manipis, wala matod pa siya ni Naog ug nadungog na lang niya ang buto-buto sa armas. Matod sa Talisay City Police, dako ang kalambuan sa kaso sa pagkasikop ni alias Charlie Cho. Nagbuhat naman taron og kuan ka ng SITU. So ang instruction, one of the instructions with the SITU is to have kanang ang coordination is active coordination with the other police stations. Instructions from the higher headquarters were able to Cordova informed us and coordinated with us with regard to their latest arrest. Dugang ni maramag nga paday ng ilang pagpangita sa laing duha pa ka suspek. Napasaka na ang kasong murder batok sa upat ka mga suspitsado. Uban ni Rod Prado Godfrey Rilien, Fem Dumabo. Balitang, Bisdak.